Lending collector giulo sa pagpusil patay sa nag-inusarang mamumuno. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Nagdangulo og hinila kining asawa og mga paryente ni Marwin Remurusa human giulo sa pagpusil sa nag-inusarang mamumuno pasado alas 10 kagabi dinhi sa Riverside kan Dumandak bahin sa Mandaue. Matod pa niini nakakita nga samtang nang limpyo sa motorsiklo ang biktima nga usa ka lending collector gikatahong nabantayan nga susama sa adunay naghupo-hupo nga tawo. Apan sunod niyang nakitaan gipusil na sa ulo ang biktima. Pagsabo niya na ni dool mo si pag-ibot ko sa plug ba niya suwaw man hindi ko kaklaro. O iyay ana ko. Butog yun, pagpuot sa linser man. Ang asawa wala makatuo sa panghitabo ug blanco pa kung si kinsa ang responsable sa kamatayon siyang bana. Tungod usab kay siyang pagkasayod, wala kini kontra bisan sa iyang trabaho isip lending collector. Wala man siya gikontrahan ng amigo juga nasanan siya. Ang Homicide Section sa Mandaue City Police Office adunay tulok ang gulo nga gisubay karon sama sa personal nga panagbangi, love triangle ug kalambikitan sa trabaho sa biktima isip lending collector. Apan gitug-an sa taga Homicide Section nga padayon pa silang nanguha og dugang impormasyon tungod usab kay ang asawa sa biktima igo ramang niingon nga wala siya nasarang kontra siyang bana. Ako silang ingnan nga di mi kasolve basta di gikan gid mi sa pamilya og subay sa kani ang background sa biktima kay kung wala ikahatag ang pamilya maglisod sa may pagsolve kay mo may subayon. Na-recover sa crime scene ang tulo ka kabhang ug mga kabtangan sa biktima. Leslie Caminade Vestil, News 5. Love triangle ang motibo nga gilantaw sa investigasyon sa kapulisan sa nahitabong pagpusil patay sa usa ka giila nga police asset. Samtang nakakuha og usab og video ang mga pulis gikan sa security camera sa nahitabong pag-ambush sa usa ka managtiayon. Ang duha ka krimen dungan nga nahitabo niadtong Biyernes sa miaging semana. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Duna na lead ang kapulisan sa dakbayan sa Subo sa motibo sa pagpusil patay ni Christopher Sarmiento. Ila na usab na ilhan ang mamumuno sa biktima. Murag there's something personal, no, ang motive sa pagkamatay sa Juan. Okay, this is again murag love triangle. Apan sinatuil nagdumili pa sa pagbutyag sa pangan sa suspek kay nagpadayon pa ang investigasyon sa Homicide Section. Samtang aduna say nahipos ang kapulisan nga video gikan sa security camera sa nitabong pag-ambush sa managtiayon nga barkero ni atong Biyernes. Duha ka mga wa mailhing mga lalaki sakay sa usa ka motorsiklo mipaulan og pala sa ilang auto diha sa Tipadilla Extension sa Barangay Tihiro. Then with regards sa Juan, dito sa may Tihero, no? Nagkakuha pa sila sa CCTV. Daghan man gud og angle because of the background sa kuan, ang background sa biktima, no? Oh. So daghan pa sila kuan gisubay nga mga angle until such time nga masiro nila ang motive sa pag-ambush nila. Naangol ang usa ka Rodrigo Barquero, 54 anyos, kinsa nakaangkon og samad pinusilan sa iyang walang abaga ug bukton. Samtang nakalingkawas sa kamatayon ang asawa sa biktima nga si Alma kinsa maunay midala sa iyang bana sa ospital. Ray Pasaporte, News 5. 350 ka mga pulis ang giandam nga mobantay sa Ironman Triathlon karong Domingo. Ang 350 ka mga pulis mo provide sa route security. Ang triathlon salmutan sa 3,000 ka mga atleta. Ang uban niini gikan sa lain-laing lugar sa kalibutan. Kini pahigayon sa mga syudad sa Lapu-Lapu, Mandaue, Cebu City ug Talisay City. Sugod sa alas 4 sa kadlawon karong Domingo, siradan ang pipila ka mga dalan. Dili magian ang mga dalan gikan sa Shangri-La sa Lapu-Lapu hangtod sa Second Bridge. Siradan usab ang dalan gikan sa Second Bridge sa Mandaue hangtod sa North Reclamation Area. Ug gikan sa North Reclamation Area, sirado usab ang paingon sa SRP Tunnel hangtod sa may Talisay City Hall. Ablihan pagbalik ang maong mga dalan ining ka alas 12 sa udto. Antay implementing plan that we will be providing road security and area security along the sa road nga magyan sa aning Ironman.
usa ka tinubdan sa Department of Justice dibutyag sa pangan sa ilang marshal nga gipasangilan nga ng lugos sulod sa 36 kay gayon sa usa ka 21 anyos nga dalaga nga ubos unta sa iyang proteksyon. Ang maong batanon gibutang ubos sa Witness Protection Program sa DOJ human kini mabiktima sa gang rape. Apan inay proteksyon ang iyang makuha gikan sa WPP na hisugamak na noon siya sa nagsunod-sunod nga lugos, rape pasaporte, sugin limi. Ang mga opisyal sa Witness Protection Program mibutyag nga ang marshal nga gisumbong sa biktima usa ka Romelo Fabroa apan pabilin nga gitago ang uban nga kasayuran sa iyang pagkatao. Matod ni Fiscal Grammy June Elmedo sa buhatan sa Witness Protection Program nga delikado kung masibya ang tibok pagkatao sa ilang marshal kay ang gipuy-an niini anaa sa labing kritikal nga dapit sa lalawigan. Nabalaka sila kung unsay mahitabo sa pamilya niini kay matud pa duna ni tulo ka mga anak, ang usa niini bag-o pa lang gipanganak. Ang hepe sa Guadalupe Police Station nagkanayon nga dili na kinahanglan ang police line-up kay nakakuha naman sila og pangan sa suspect. So, ang move na to ni nakuha naman ang suspect. We will wait for the finality of the affidavit of the victim so that after it would be reached to City Prosecutor's Office for filing of case. Ang biktima unang gilugo sa iyang uyuan ni adtong 2008 ug gisundan kini ni adtong 2011. Samtang padayon pa ang kaso sa maong pagpanglugos, gibutang siya ubos sa Witness Protection Program sa Department of Justice. Apan gilugo siya sa makadaghan ni Romelo Fabroa, ang marshal nga nagpantay kaniya sa safe house diha sa Banawa, Barangay Guadalupe, ning Dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, News 5. Sugdan ugmang adlaw ang usa ka semanang selebrasyon sa Kapitolyo alang sa ika-444th founding anniversary niini karong Agosto 6. Sa likod nga bahin sa Kapitolyo ug atubangan sa Palace of Justice, ipahigayon ng usa ka agro-trade fair diin ipakita sa matag lungsod sa Sugbo ang ilang mga produkto. Karong tuiga ang tema sa kasaulugan mao ang pagtambayayong alang sa kauswagan ug kalambuan. Di sa ulog sa St. Teresa's College Cebu ang ilang ika-80 katuig nga founding anniversary. Niadtong Sabado nagtapok ang mga Theresians sa usa ka annual homecoming dito sa STC Auditorium. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa mabulukon ug manindot nga presentasyon sulod sa STC Auditorium, gilabas sa mga alumni sa St. Teresa's College ang ilang panaghigalay atol sa ika-80 nga founding anniversary sa tungaan niadtong Sabado. 8 ka mga grupo ang ipakita silang kana sa pagsayaw nga natural lang nga talento alang sa daghang mga Theresians. Dugay nga gipangandaman sa mga alumni ang ilang presentasyon bisan sa ilang kabisi. Ang uban, may pauli pa pagbalik din sa Sugbo bisan dugay ng namuyo sa laing nasod. Nalakip sa mga jubilarians, mao si former Cebu Governor Gwen Garcia, pinamungahan Mayor Gayapa, SM Prime Holdings Vice President Marisa Fernan, negosyante nga si Ann Osmeña Aboitiz, Mary Ann Alcordo Solomon sa Alcordo Advertising, TV5 Cebu Station Manager Carla Quintanar Fernandez, ug News 5 Cebu News Manager Rosemary Holganza Borromeo, former Cebu City North District Congressman Cutie Del Mar, ug Sibugay Zamboanga del Norte Congresswoman Ann Hofer.
Ryan Sorote, News 5.